Juan Kapitulo 20. Apan si Maria nagtindog nga naghilak didto sa gawa sa lubnganan. Unya miyuko siya aron paglili sa lubnganan, og nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti og naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa didto sa dapit sa uluhan, ug ang usa dapit sa tiilan. Babay, nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Si Maria mitubag, Hinamag ko nagikuha ka akong Ginoo. Ug wala akong mahibalo kung hain ibutang siya. Sa pagkahuman niyag sulti niini, milingi siya ug iyang nakita si Jesus nga nagbarog didto, apan wala siya makaila nga si Jesus di ay kadto. Babay, nganong naghilak ka man? Nangutana si Jesus kaniya. Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero. Busa miingon siya kaniya. Kung ikaw mo'y nagkuha kaniya, tugani ako kung hain mo siya ibutang. Kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya. Maria. Og si Maria miatubang kang Jesus og miingon sa Hebreo. Rabboni! Nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus. Ayaw ako hikapa, kay wala pa ako makabalik sa amahan. Adto ay noon ang akong kaigsuunan, ug suginli sila, nga moadto ako sa akong amahan, ug inyong amahan, sa akong Dios, ug inyong Dios. Busa, gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo o gisaysay niya kanila ang gisulti ni Jesus kaniya.